panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Padayon atong iampo nining misa diha sa atong paghandom sa mahal nga Birhen Maria, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang hingpit nga kasulbaran ining atong giantos nga pandemya ug ang mga grasya nga gikinahanglan sa atong mga benefactors and donors nga ilan untang madawat niining ilang diha sa ilang panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan o makalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ako si Daniel, nahasol pag-ayo ug nakapabalaka kanako ang akong nakita. Giduol ko ang usa ni adtong nanagbarog didto ug gipangutana ko ang usa kanila kun matuod ba kining tanan. Gisultihan ako niya ug gipailan niya kanako ang kahulugan niining tanan. Miingon siya, kanang upat kadagkong mananap, mao ang upat kahari nga mutungha sa kalibutan. Apan ang mga pinili sa Dios, mao'y manag-iya sa gingharian, hangtod sa kahangturan. Unya nagpakisayod ako sa kamatuuran mahitungod sa ikaupat kamananap ug lahi sa tanan nga nakita ko didto. Kay kini hilabihan ka makalilisang tungod sa iyang puthaw ngipon ug mga kuko nga tumbaga. Giusap-usap niya ang iyang gitukob ug gitamak-tamakan ang nahabilin niini. Buot usab ako masayod bahin sa napulo ka sungay nga diha sa ulo niini ug ang laing sungay nga mitunghang usab
ug sa atubangan niini nangakuha ang tulo, ang sungay nga may mata ug may baba nga nangandak ug daw mas dako kaysa iyang mga kauban. Sa pagtan-aw ko, nakigubat kini sa mga balaan ug kini mibuntog kanila hangtod nga miabot ang walay katapusan ug ipakanaog ang hukom dapig sa mga pinili sa Dios ug miabot ang adlaw nga gidawat sa katawhan sa Dios ang gingharian. Unya miingon siya, ang ikaupat ka mananap nagsimbolo sa ikaupat ka gingharian nga lahi sa tanang gingharian ug mulamoy kini sa tibuok kalibutan ug kini yatak-yatakan niya ug dugmokon. Ang kahulugan sa nagpulo ka sungay mao kini, gikan nining gingharian mutungha ang napulo ka hari ug unya may lain pang mutungha sunod kanila, lahi siya sa nanag-una kaniya ug buntugo niya ang tulo ka hari. Musulti siya batok sa labing gamhanan ug buntugo niya ang mga pinili sa Dios ug naghuna-huna siya pag-usab sa mga panahon ug sa balaod ug itugyan sila kaniya sulod sa tulo ug tunga ka tuig. Apan sumala sa pagbuot sa hukmanan, kuhaan siya sa gahom ug kini maglaglag gayud ug mawala. Ug ihatag ngadto sa mga pinili sa labing gamhanan ang gingharian ug ang gahom sa mga gingharian ubos sa kalangitan mapanag-iya sa katawhan pinili sa Dios. Walay pagkatapos ang ilang gingharian ug alagaran sila sa tanang nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siyag himaya o pagdaig nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya o pagdaig nga walay katapusan. Kamong mga anak sa mga tao, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. O Israel, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagdaig nga walay katapusan. Mga pari sa Ginoo, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga sulugon sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagdaig nga walay katapusan. Mga espiritu ug mga kalag sa matarong, dayga ang Ginoo.
Daigaw bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga balang tao nga mapaubsanon o kasing-kasing, daigan ninyo ang Ginoo. Daigaw bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog na ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia. Kay tingali uniyag hikalitan kamo ni adtong adlawa, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayod kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo karon mao na ni ang katapusan nga Ebanghelyo sa tuig 2021 sa atong liturgical calendar. Nga ang gipili sa atong simbahan nga katapusan nga Ebanghelyo mao ang pahimangno ni Hesus aron dili ta una, di ta makalitan, di sad ta maunsa, ug makabarog ta atubangan niya, inigbalik niya. Nya unsa may mga pahimangno niya, una, ay mo patuyang og kaon. Kanig yung kaon mo, gini makapadaot nato, no? Kamo, di mo patuyang og kaon? Kaning gawali na di na gyud ka patuyang og kaon kay paman maayo akong luas ug maayo ni natay gamisahan ako ingon din sila gahapon, Father, Muslim lagi ka. Nako di ka Muslim, nagalisod lagi kog tabi. Hasta paghigop sa sabaw sakit naman. Ako na Muslim pero guwapa patuyang pud mig kaon. Kana din pagpatuyang og kaon mo nang dunay fasting and abstinence. Nya sa atong simbahan ang fasting and abstinence days mao ang adlaw na Biyernes. Ug di man kamo fasting, at least abstinence. Nya unsa man ang abstinence ay kaog karne. Ana. Or ayaw kaog lami. So kanang pagkaon kuyaw kay nas tanan.
makapahimo na natong dili andam nya mahadlok ta nga matapos ang kalibutan. Kasagaras mga tao nga nindot kay appetite, di sa sila ganahan mamatay. Pero kanang tao nga wa nagilami ang pagkaon, magsige na sa nag-ingon, patya na lang ko Lord. Ana. So, wala may lami ang kaon. Di ba? Una, mag-practice na lang tagpatay-patay, ayaw kay patuyang og kaon. Ikaduha, ayaw patuyang og inom sa makahubog nga ilimnon. Kana bang paghubog-hubog, ayaw ana. Kay makapawagtang pud na nato sa atong, wa may hubog nga maghunahunag Ginoo, nga moabot ang Ginoo. Ang hubog, ang hunahunaon, inom yun. Bisag gakamang na, inom lang gyapon. Masuko pag ginagdi tagaan, mangutang pag gina. Ang hubog ba? Oh, ayaw pagpatuyang anak. Kamo, di mo pala hubog. Kini nagwali mo, inom, rabasan ni panagsara. Hubog, rabasan ni gamay. Pero paano kung magkamang sa kahubog? Pero sa una, mga 1988, hangtod mga 1992, palahubog yung ko kayo. Namuangkon yung ko anak. Adi man kayo tingali yun. Kana bang naliwat po ko sa ako mga ginikanan, sa ako mga uyuan nga, naagid mi at least once a week nga inom. Nga usahay pag yun, magsumad-sumad ba? Magsugod alas 8 gabi mahuman og alas 8 buntag. Sumad-sumad na mong tawagan na. Itawag na siya 8 to 8. Nabitang ini kakaadlawon mga alas 3, alas 2 ni makatog na tas kahubog ba kapoy sad ana. Kuya human pukaon ka inigmata ni unsa man sa imo na sad inom na sad ka. Kagi ko ana. Na siya. Pero na ni undang nako 1992, 93 ni undang nako. Ana. Pero karon panagsaan. Nilad ay na makapawa na sa Pasig. Nya kining ikatulo murag naapil gid ta ni tanan. Ayaw mo padala sa mga kabalaka niining kinabuhian. Kana mao na daghan kay ron di pabaksin kay hadlok mamatay. Ana. Di ayaw na buhata kay ngilad na. Lord, ayaw sa ako tagaig sakit kay ang akong mga anak gagmay pa. Tungod sa kabalaka, mo-abroad yun ko kay way kwarta dinhi, kay lisod, kay way kwarta. Ana, kanya karong to anak sa abroad, daghan na kag kwarta, inig-abot sa abroad sa pagkamahalas, palitunon dire, kay magsige man sad sila convert. Ana, ang palitunon, usa ka tako sudan, $5. Ingon ni kasus, i-convert ni og piso. Pila naman ng $5, convert og piso. 250. Nga naday tay takusudaan din nga anaan ng kilid-kilid nga 250. Wa no. Pero ang ato sang sweldo usahay 250 raman sad. Mao say nakaapan sila sa dito kay ang ilang usa ka oras kay 15 man. $15 usa ka oras. Trabaho kag 8 hours. Mingon ka, mahal. Ito pag-adto na ko sa Amerika, moingon din na ako mga igagaw, mo palit gani ka dinhi, ayaw gyud pag huna-huna og piso. Na kung ano man siya, mabuang gyud ka, makuan ka, makanang ayaw pag sig-convert. Na kung ano man siya, mahal gyud kay paminawon. Pero kung imo nang paliton in dollar, makaingon sa kang barato. Kaya dinhi mo sweldo kag 400. Nya mukaon kag tindahan ang mga Jollibee usa ka kaon 100 kapin. Ano? Kanang igo kang mabusog ba? 100 kapin. Tulo ka kaon pila naman? 300 kapin. Ang imong usa ka adlaw nga sweldo nya kuhaan pa split. Murag makuwang no. Pero dito na ay $3 nga mapalit nga pagkaon. Busog na gyud ka ana. $3. Nya tulo ka kaon. 9. Nya imong usa ka oras 15.
Di pa kahurot sa imong usa ka oras niya, 8 ka oras. Na kay masave labing minus 6 ka oras da sa imong mga bill sa balay, imong plite. Makasave kag 6 ka oras mo na sila inigabot diri. Tuko daig balay. Mo na dali kay sila mo palit og slots. Bitaw ang dagko kay ni palit na tong mga slots. Ang dito mas gawas. So salamat sa taga Amerika, sa taga Europa, sa taga Middle East, sa taga Australia, Canada, Japan, Hong Kong, ug hain pa na sila ron kamong mga online parishioners. Salamat yung kayo. Kami diri sa San Vicente Ferrer, nagsalig yun mis inyong slot. Niabot na guro atong slot, God, og, uy, nitungtong na di tag 2,000, uy, 2,004 slots na. Yes. Abot na tag 2,000. Moabot magitingali nig 3,000 karong November 30, no? Sige, paspasin ninyo kay ako ra ba nang gitarget nga bisag makaabot lang mga 3,000. Mas mayog mo sobra pag yun. Kay naatay obligasyon na mga 3,000 ka-slots. Una, ako lang gipasabot din nga dako man dito og sweldo. Pero kung ang imo ganing gahari nimo kabalaka gani, patay gyud ka. Why amount of money na makasulbad anang kabalaka? Kana dayang mga na-abroad. Sa ko'y kailang nga nang abroad, nya patukod silag balay dire. Ang ilan na sang nabalakan, kinsay mo puyo sa balay. Ilang gipaabangan. Sige, atong nang paabangan. Pag-abang na sad, nabalakan na sad sila, di ba kani panggubon ang ako mga kuan dinhi, mga fixtures? Pastilag ang muabang mga buangon. Mabalaka na pod. Daghain kabalaka eh. Ang katapusan kabalaka o ang asawa mo ni abroad, hain karong akong bana. Wa ba karon didto mag masiglain na ito'y gihapyod-hapyod ato ron. Tinuod na bagid usahay. So ang kabalaka kuyaw kay nastanan. Nakaron unsa may solusyon? Aron dili ka mo patuyang og kaon, ingos Kristo, ipanghatag ang imong pagkaon ngadto sa mga gigutom. Di ba? Aron dili ka magpatuyang og inom, hubog-hubog. Unsa may gisulti ni Kristo? Wa mo kibaw? Kuha sa ko kibaw. Ningos Kristo, imna ang kupa nga akong giinom. Kay mo ba na ilang imnanan sa una? Kupa. Unsa man kupa ha? Kupa sa kasakit. Kupa sa pag-antos. Kay kanagong hubog-hubog, pagpatuyang sa kaugalingon, pagwagtang sa mga pag-antos. Mabitan na yun, puslan, mangway nagmahal, beer paday. Di ba? Aron mawagtang ning atong problema, inuman tani. Okay, mura mo jug mawa ang imong problema mag-inom ka. Ang gusto ni Kristo, inuma, lamya ang imong mga pag-antos, pasana ang imong cross. Gitawag nag kupa sa pag-antos, the chalice of suffering. Mo ng pari diri, mo inom og chalice. Mo inom og chalice. Mo inom ginamit ang chalice. Na siya pag-antos na. Nuning wa na ko patambali akong luas, aron na ako'y pag-antos. Ika-tulo, unsaon man pagwagtang sa kabalaka. Saan man? Pamukibaw? Naay gisultis Kristo. Kalimti ang imong kaugalingon. Deny yourself. Kay kanang imong self, maunay gasigi ni mong hatag og kabalaka. Kalimti na. Pag siya gisulti, dumti ang imong inahan, amahan, unsa pa to, anak, bana, asawa, lakip na ang imong kaugalingon. Nasilain siyang gisulti ana, higugmaa ako, labaw sa imong asawa, anak, ginikanan, kabtangan, o labaw sa imong kaugalingon. O kana mo'y makasulbad aning tanan. Kano, lingi ako na imong tupad. Mura ra ba giduka na. Ay kano.
Pangutan ako no, na wa na kay kabalaka. Ina. Oy, nagani uban mo tan-aw las iyang buhok, mabalaka na kay niputi ng punuan, magpakuan na sad, tina na sad, ana. Nay uban na balaka kaya iyang kilay ni katag na sad, dala, kiskisa na sad, ana. Kanang mga gagmay kayong butang mabalaka. Unsa nakag-aring nakasdako? Muna ini kasakit na nato ayaw kabalaka. Ngano man mamatay ra ka. No ana. Di ba? Nya unsa may sunod nga mahitabo ikamatay nimo? Mubarog ka atubangan sa hari nga way katapusan. Ang labing gamhanan nga hari nga maoy maghuhukom. Muna ayaw kabalaka kay inig human nimog kamatay, buhi pa ka pero dunay gasunod unsa man ang judgment. Mo na importante kayo. Maunay ato tingaling kabalakan, no? Ang judgment ba inig human atong kamatay. Gabi nagmisa ko sa akong barkada kaayo sa choir, si Glenn Birami. May he rest in peace. Karon siya ilubong. Pertig yung suura na mo ana niya. Inom, pertig hangtod karon inom yapon. Mao nang patay gid siya 50 pa yang edad. Ako 58 na. Siya patay na. Ako hapit na. Nga mo to, ni komedya ko gabi sakit akong luas, pero dito mamitanan, mga choirs, Guadalupe, kato ba mga barkada, pertig yung daghanang tao. Mga barkada, gid ba, mga palaino, mga ubansat, gatikuka na sana ko na, mga tiwasono na sa kayong mga naong dugay ka ito, mga 1985, 86, mo nang among mga time na nag-abot mi ani ba, nga pertigin na mong suura, with Monsignor Binghay, among kuan, tuan na rabas as Monsignor Binghay, o, ano saan? Kato, mo itong panahon na nga gitukod ning Monsignor Binghay, mga sobram siguro mi ato 200 ka buok choir, grand choir dito sa kuan, dito sa Guadalupe. Basta lagi, ato na Monsignor Binghay, ambot na langit ba ka to? Daghan na sa kayong mga choir na nga matay. Ang magsunod ani kanina sang nagwali. Pero angay batang mahadlok, ayaw, ay kabalaka na, kanang kamatayon. Kaya naman, ang gasunod, ang judgment. Nga unsa may makapahimo natong angayan, inighukom sa Ginoo, kung di ta maliwat adtong mga bangis nga mananap or mga beasts nga gihisgutan diri sa unang pagbasa, mga hari nga mga buangon. Kanabitang mga tao nga gustong maghari dinis kalibutan. Kanabang mga tao nga gustong muangkon sa tanang pagkaon, sa tanang bahandi, sa tanang gahom, sa tanang nindot, o sa tanang lami, o comfort ni ining kalibutana. Mauna sila ang mga hari nga gihisgutan, nga gihurot gitog pamatay sa Ginoo. Pasabot, itambog sa impyerno. Muna ay namog kahangol anang inyong yuta, kanang inyong mga tanom, kanang inyong mga kural, panggubaan na. Nga naman, maunay ali, basig maunay mahimong ali sa inyong pagsud sa langit. Kanang inyong mga kwarta, ipalit na nagslat. Kay ato nang ipatuko din ni simbahan, inigabot ni muslangit, muingon din ang Ginoo, wap akakatampo aning slat sa San Vicente. Impierno gidon ta ka. Ngano man siya, perti manimong igihana ng imong yuta, perti manimong paningil anang utang, may gani pagdayon nimong kamatay nakapalit yung kag slat. Tanawa si San Vicente Ferrer maoy ni atubang nimo. Wala na. Niya ang atong Mother Mary, si Mother Mary, Our Lady of the Most Holy Rosary, magda panag-rosaryuhan dito, dong, ino din na yung anak, dong, pasudlan ni, kaya nakadonate ni dito sa simbahan, sa atong DOPS SBF MM. Yung kapader mo bugal-bugal naman ang imo, sige, ay mugtuan haron gid mo. Ang ako lang point, ang simbahan mao'y higugmaa, dili ang imong kaugalingon. Ang simbahan mao ni si Kristo, mao sad ni ang asawa ni Kristo. Ni adinhi naghari ang Ginoo, ni adinhi nagpuyo og naggiya
ang mahal nga birhen, kuyog sa tanang mga anghel ug mga santos, kay siya man ang reyna sa tanang anghel ug mga santos. Kung anha nato diha ibutang ang atong pagsalig, anha nato diha ibutang ang atong mga paningkamot, pastan laging nindota, mawa ang imong kabalaka, mawa ang imong mga kahadlok, kanang imong mga kaguol mapapas na gritso. Lagi. Di mo to? Oh, kung di mo to, ay mong simba. Una ka nang gasimba din nga iniguli, gakosmod lang yapong naong. Mao na mga tao nga impirnohonon. Nga mo na siya. Kanang kuha na to, inigingon na to, palit mong slat, dayog lingo. Watay kapalit to si pamaligyan ng slat. Okay, tay kapalit. Ana, anang mo reklamo? Oh, impernohono na. Lagi. Pero kanang mo ingon, bitaw pa der, kada adlaw, tiguman ko ng 50 pesos, di pa na mahurot ang 60,000, apo naman lang, 57,000 naman lang atong slot na bilin, 900 kapin. Di pa na mahurot. Kapalit ko, siya kay kada adlaw 50 pesos. So, sa 50 ka adlaw, pila na imong matigong? Ha? Wa mo kibaw? Siya, Rosad, wa mo kibaw. O, 50 ka adlaw, di pa man mahurot siguro 50 ka adlaw gikan karon. Ang resulta, kapalit yung gaglabing minus 2 ka slots. Oy, mudit so maging hindi mahimo. Mao na ang ako lang point dili ni ang kwarta mo i-point ani. Ang point hain ang imong gugma, hain ang imong mga kabalaka karon. Ana, kung ang imong gugma naa sa Ginoo, ang imo sang kabalaka naa sa imong kalag. Nya kung mabalaka ta sa atong kalag, kamao kay tang mupuyo ug mogamit sa atong lawas. Unsaon paggamit? Matud pastubag nato sa Salmo. Unsa to? Hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Magpunay ra gyud tagdaig sa Ginoo, dili ta mabalaka. Kada hitabo magdaig. Gahapon na ako schedule alas 4. Pag abot nako didto, wap aman magani ma-install ang mga sounds kayo. Ana, nakunsam ning alas 4, alas 4:05 naman siya. Dili man alas 4 pa der, alas 4:45. Nga naman ko'y misa nga 5:30. Nobina mas pagyod sa asilo. Nakuhala, unsaon ani? Ni sa awa di kasultihi pa der nga 4:45. Nako, alas 4 ang schedule dito eh. May ta kayong isuko ba? Pero nilingkod ko, ningon din ko, na Ginoo, one at a time. Basig mauna ni katapusan akong misa, huwaton lang yun ko ni. Kay magbalaka ko atong gasunod nga misa, nga anhara day ko mabangga, di sa pagdinali-dali na ko, mabangga na day ko das unahan. Nga ang maunag kamatay, ang akong driver, nga musunod rasad ko, nako, di ko kaabot dito. Mas may pagpangandaman ko ning misa. Lingkod ako dito, mga 30 minutos, nindot kayo, akong feeling. Na human rasad nako, pag human ako, late na ko gamay dito, mga 5 minutos nga late, ingon raman sa dito asilo, willing to wait may Father. Nako, akan na, kakwarta pa ko dito, kwarta sa kwadripika. Ay, nganong kinahanglan pa maging ng kabalata, di ba? Mahimo raman di ay, mo relax ta. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Ginoo nagpahinomdom kanato nga ang tanan matapos apan aduna kitay atubangon nga hukom gikan sa atong makagagahom nga amahan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya ug moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahang Katoliko magkahiusa ug magbadasigon sa pag-alagad ug pagiya sa panon nga gitugyan sa ilang mga kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa tanang nasod magkahiusa ug magtinabangay alang sa kayuhan, kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makaangko na sa kalinaw ug kahayag ni Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Amahan, among Ginoo nga manggihatagon og gamhanan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. You say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forego. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha
sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong sayuga maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa mga sala, paingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang tuon sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Maghimaya ka, Maria, puro ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Pupulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad igod sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya ni ining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang ni ining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mawang Diyos nun nga kalinaw. Nga mahitabo ra ni kung dili ta magpadala sa mga kabalakan ining panahona, kung dili atong hunahunaon kanunay ang sunod, ang hukom sa Ginoo human natog puyo dinhi. So sa makausap pa, update sa atong DOPS SBF MM ning abot na og 2,004 slots ang atong nahalin. Pakpak sa Ginoo. Napaidaghan ninyong mapalit 57,996 pa ang kuwang. Si Harog di mo kapalit ani. So, atong padayon nga iampo ang kalinaw sa atong kalibutan, labi na sa atong nasod aning panahon sa piniliay. Ato karong himuon ang pag-ampo alang sa makalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon, nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag ng pagkapalong nidanag kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kami. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nang sa bituon, sa kadagatan, nanagan mo kami, kaming tanan.